kay Ma'am Ilukanang Inday, o Ninja Travelers 167, kay Ma'am Noritz Quaton, and of course kay Ma'am Red Clavel Azoy. Ever-dearest Kuya Romy, mayong hapon kaniyong tanan, Kuya. Mayong adlaw sab sa tanan nga nag-view karon pinaagi din sa imong FB account. Kuya, nag-subscribe na gid ko sa imong YouTube channel ang KR Caballero. Sugdan, Kuya Roma, pag-aasoy din Unsa man, Samuel, wala kay kayo'y huna-huna nga mo padayon sa imong pagtungha, ha? Kining, Nay, di lang siguro kumupadayon sa kong pagtungha. Unya, unsa may mahimo nimo kung di ka na mo tiwas? Mupadayon lang ko sa akong pagnegosyo gamay sa merkado. Total, maka kita ram sa kukwarta. Uy, inaana lang ba, Samuel? Wala kay ambisyon sa imong kinabuhi. Kinahanglan, Samuel, nga imo gayong atimanon ang imong pagtungha. Dili ko gusto nga taman ka na diha. Gusto na kong ipadayon ang imong pagtungha. Di ko gusto nga mahisama ka na ako. Mahisama ka sa imong amahan, nga walay mga nahuman. Nasayod ko na imong hunahuna ato ara kang Leia ang imong hinigugma. Mahimo ba nga hikalimtanan nimo si Leia? Ma, wala ko na kuno na pagkalaya. Ato na ko'y bagong hinigugma karon. Unsa? Kinsa naman usab ka na? Makaila ka rin niya, ma. Basin ha? Og silingan na nato din he. Silingan na tindahan. Abi ni mo, Samuel, gusto gyud nako na makahuman ka unta sa iyong pagtungha. Doon na may daghang kolehiyo din nga eskwelahan sa Maranting. Ngano man? Ha? Nga dili ka man magpa-enroll. Pwede ka din ha sa doon nato. Doon ay naausab sa abaga nga mahimo nga dito ka magpa-enroll. Ma, undang na yun siguro ko. Oh, ikaw, God. Kung wa kay ambisyon nga makatapos kayo sa imong pagtungha, sayang kayo ang imong nasugdan. Sa J. College ka na. O unya, dili ka mo tiwas sa imong kurso, Samuel. Uy, mayo kinakasuroy ka. Dini sa akong tindahan sa Kapatagan. Kumusta ka na, Samuel? Oh, okay lang. Ay, ikaw, Sally. Kumusta ka na? Hindi Padayon sa akong ginagmay nga negosyo. O, abi ni mo, gusto ginako nga, kining, Unsa man? kada, adlaw ka nga mo, ani. Akong isultihan sila si Mama, pero wa pa na ko tugani nga taga-dinig kas Kapatagan. Akong isultihan nga doon ano ko'y bagong hinigugma. Wasam na ko sultihin sa imong pangalan. Ikaw, no? Imo binang gimitin ang imong mga ginikanan ay. Dali, sulod. Kinsa man ka na, ha? Sali? Pa, niya si Samuel. Ay, Samuel. Hala, sige. Sulod din, he. Kana, gitawag ka ni Papa. Kadyod lang kayo, ha? Kay magkuha kog mainom-inom ninyo ni Papa. Sige, anak. Abi ni mo, kining akong anak Samuel, labihan gini kabuutan. Maginaot ko nga, kamo, kaya doon na naman gini relasyon, gusto na ko nga kining imog yung panggaon ang akong anak. Makalaom ka ni anak, sir. Makalaom ka. Gusto gaya na ko, Samuel, nga papa na lang yun ang imong itawag nga hina ko. Maulaw sab ko, sir. Kung utawag ko ni mong papa, gumikan kay wala pa mi nakasal sa imong anak. Ayaw ka malaka, ha? Ayaw og kamalaka. Kay, ako mong tabangan. Mahimo nga hatagan ta mo o puhunan para sa inyong negosyo niya. Ha? Nasayon ko nga wala ka pa'y tinigom kayo, Samuel. Wala pa, di ba?
Sir, doon ay kamay, sir. Kay doon naman sa binegosyo dito sa Maranding, sa merkado. Kining, sir, manginaot ko nga inyong ko nga nadawat. Ay, uy! Nadawat ka? Ano ba? Kisa may kaingon nga wag ka na kong gidawat. Kay kung wag, kung pa ikaw gidawat, sigurado gayon nga di ka makasulod din he. Labihan ko kay strikto sa uban, Samuel. Apan sa imo, labihan. Welcome ka kayo dinhis akong panimalay. Kining pa, nyara pa o. Sige. Sige anak. Itagay ka na. Itagay. Sige. Samuel, sige na, inom na gamay. Dili mo kong inom anang wine. Sige na. Gusto mo ko ni Papa nga magka-istrahay mo dugay. Mubalik ko sa kusina ha. Kay magkuha ko og kanang inyong mapulutan dito. Sige. Kini akong anak Samuel. Mora gani ang nitabang nako. Katong uban niya mga igsuon, abi nimo, tuwa na. Nagminyo na. O kung maminyo ni si Sally, kung magminyo na mo, sigurado gayon nga, kining palangga ka kaayo sa akong anak. Salamat kay sir. Salamat kayo. O niya, o sa may plano ninyo, o magkahana ang imong hinigugma. Ay, wapa o. Ako nakita din sa larawan niya din sa imong cellphone. Samuel, buotan kayo kining babayhana. Yes, ma. Buutan kay na si Sally. Mabitaw man nga, plano na ko nga magnegosyo na lang mi. Huwag di na kumutuwa sa akong pagtungha. Ikaw, good. Kung may mong gusto. Hinuon, kubuto na hunaon, daghan man usab ang wala kauman sa pagtungha nga nahimong successful sa ilang kining kaugalingon. Ma, doon na ka lagi in English karon. Ay da, saon man god, na katong imong igsuon, sahid ka baya ka Minerva, nga gusto kayo mag-English in English, ugon niya, lakip ako, bisag wala ko'y nahuman, bisan pa man og high school rin taon ng inyong inahan, maantigo sa timong in English o gamay, oy. Ma, sa sunod bulan, siguro, mamalahin ako. Sige pa nga mo diya, ha? Samuel, daghan na pagkain ko mga paryente nga ni aganon din, he. Ni saksi sa pagmamalahi nga imong gihimo. Okay na nawin. Ikaw, no? Ganahan gani ko nga, niya din ang imong mga paryente, ang imong mga igsuno sab. Niya. Ugo niya, unsa man, nahuman naman kayo, di na ko magdugay pa. Daghan pa kay kong katimanon dito, Samuel. O, Sally, ha? Anak, mo una na kong papauli dito sa Maranding. Sige ma, Sally, mo una na si mama dito pauli sa amo. Okay. Ma'am, salamat kay ha. O, lagi ka na, ma'am, lagi hapo itawag. Bisan pa, og na set na ang kining adlaw sa inyong kasal, ang pizza sa inyong kasal, di ba? Pwede ka na magmama na ako. Susama usab sa papa ni Sally. Gusto na sab ka magtahod ko. Sige, di na ako magdugay pa. Salamat kay ma'am. Samuel, salamat kit ha. Thank you kaayo nga. Kining. Oh. Ikaw no, dali kay kamuhilan. Napasalamat lang ko.
nga miabot ka sa akong kinabuhi. Kuya Romy, na set ang among kasal sa pizza 13 bulan sa Hulyo, tuig 2015. Og unya, sigurado gayon nga malipay si Sally, kaya nahidangan ko din sa ila. Nindot mo sab diri sa ilang farm. Gusto unta ko nga dinili kami mumuyo. Pero amot lang maako ang taban ako ang kamingawan ni Davida. Pero presko man ang hangin. Magadungog sa ta, mga tingog sa mga langgam. Mo palay ko sa kumaglagaw. Uy, naka-close man ang gate sa ilang gipuyan diri sa ilang farm. Asa ka sila? Ato si Nung Isoy. Nung Isoy! Nung Isoy! Ay, ngano dong? Nung Isoy! Dali sa! Unsa man dong? Ha? Kadto lang kay mo dool ko nimo. Yan si paingon nga din ako. Nung Isoy! Dong, nakasulit ka man? Si Sally. Di ama daw din Si Sally? Gidaan nila dito sa Iligan sa hospital ba? Kanang dako bitong hospital diha sa Tibanga. Sa sanitaryum? Oo, gidagay. Labihan man. Ito na may gibati to siyang lawas. Ug unya, wagan ito nakailis in taon ng iyang papa, iyahang mama. Wa man nagpahibalon ako. Wa na siguro to nakapanawag, oy. Gumikan kay. Naunsa man. Ha? Lalo ka? Unsa kay nahitabo kang Sally? Samuel, manginam ko nga. Di mo pa kong madawat. Anong di mo kuting kadawaton? Nausa ka ko din taon, ha? Sally, muabot ang panahon nga mamaayo kasi mo sakit. Dili na siguro. Ano ko na kaayo? Basing og dili na ko makapasadong kasal. Di ko mutuo. Dili ko mutuo. Gaingon ni Ana ang imong sakit. Ito na kay cancer. Brain cancer. Mao kay sulti sa doktor. Samuel. Dili ko makanawat sa hitabo. Ngano na ingon man ini. Lakip na gani ako mga ginikanan. Walay undang sa pagudahon na. Si mama, si papa. Halos matagabiin na lang ang muhilak na magunahon na. Lakip na nga akong mga igsuon. Kuya Romy, labi hanggang sa kita amang mga paghitabo. Ako nahibawaan na adunay brain cancer. Ang akong higugma nga si Sally. O wag ko na sa ikon sa ingay na kong buhato ni atong higayon na. Sa papaglabay sa mga buwan
Naggula og sulod lang si Sally dito sa ospital. Ug maukad to nga sige, sudla dito. Ada siya sa iyang luwak. Salamat kay sir. Ilan ang gigula sa ospital si Sally. Nga na hitabo matini sa among relasyon. Nga naman, aplihan ko na kini nga puldahan sa iyang luwag. Halos di ko makaako nga magsudong sa panagbuhay sa akong hindi ko Sally, nagmiyamang iyong mga mata. Mudool ko. Mutapat ko niya. Mulingkod ko din ng kuranan. Sally. Sally. Samuel, Kumusta ka na? Kumusta ka na? niya. Nagpagula na lang ko sa ospital. Gumikan ka. Dili ko gusto nga dito makabsan sa kinabuhi. Basi nung dili na ko kaabot sa atong kasal. Sally. Dili ko gusto mahal ka na ako. Dili ko gusto nga. Imo kong biyaan. Karon pa. Nga nakita ko na ang babae nga. Mamahimo na kong kapikas untahan to sa hangtod. Waon ka na hinuon. Ipalayo ka na hinuon. Ikan ka na ako. Inaani kayo ng kinabuhi. Madawat mo na ang tanan. Gani ako, Samuel. Ako nang gidawat. Nga kutog na gid ko. Dinhe sa akong kinabuhi. Ug manginaot ko nga dili ko nang mahikalimtan. Manginaot ko, Samuel. Na yun ang among kasal ni Sally apan kanunay lang gihapon ko nga moadto dito sa ila sa Kapatagan, Lanao del Norte. Dili na kukunto ang inyong magtatampo, Samuel Maranding, Lala, Lanao del Norte.